Okay, so nadawat na nato tong payslip karon sa February. Nya mo ni ato ang net. Sa mga teachers din na nga parihan ako og net, no? Kumusta, kaya pa? So mo ni ang reality guys kung mag-teacher mo. Mo ni ang reality nako. Ako sure kung pareha ba ta og situation, pero sigurado ko na ikaparihan ako situation. Nga bisan pa og 30,000 ni mong sweldo. Nya una ra ba sa uban ng maestra ka dako nagsildo nya magsalig sila nimo. Wala sila kabaw. Mas dako pa mo ang deduction kaysa net. So kung yung tanaw nimo ni ako ang payslip, na din na. Mo ni mga makita na ang name nimo, na imong employee number, na imong bank account number, na din na kung unsay ranggo nimo, ko teacher 3 na ko dependent. So mo na yung mga information makita nimo sa payslip sa DepEd nya makita po diri kung asa ka na station assign, na unsa kang division, o pila imong monthly, o pila imong gross. Dako mga 34. So atong tanan ng breakdown kung pila. So nay mga upat ka buok nga kanang every month i-deduct mga permi na i-deduct as sa teacher. Tanan ko muna teacher 1 to sa superintendent kuhaan na. Then kaning sunod ng mga deductions mo na ni ang mga loans. No, kung makamantikod mo daghang GSIS ani. No, na mga GSIS na division provident nya sa tumoy na ay bangko na East West Bank. Si money ang reality nako. So, kung magsali ko sa akong sweldo nga kung net is 5,700, ya kung buton noon napakoy lain nga bangko nga dili payroll deduction nga di makita ani nga payslip nga private nga lending institution. Unya akong deduction na to is 5,150. So karong buwan na ang akong sweldo is only 600. Reality na antod pa na sa sunod na mga buwan. So akong sweldo is 600 every month. Kaya akong kuan sa Alano, gumato ang private lending institution, 5,150 per month man. So kung magsali ko sa akong sweldo, mabuhi siguro ko, pero akong pamilya di mingon siguro kay ko baktas ko nakadadlaw ug walay problema na, pero nakoy anak, nakoy duha ka anak nag-eskwela. So akong advice sa mga teachers na parihan ako og payslip, kung dili ka wa na bilong ani, congratulations, sultian ti ka. Sa una ningon po ko nga di ko mangutang, kaya akong mama teacher daan og napuno siya sa utang og naglisod siya gawa sa utang. Yan isa gusto kong galingon, sa wa pa ko nasud sa DepEd ningon ko di gyud ko mangutang. I will never involve myself in lending and loans and debts. Indot kay promise ba. Pero isuod nimo sa DepEd, napaday gyapon ni nga 3 months pa later usa pa ang sweldo madawat na ko'y nakitaan nga post sa Facebook na wa pa sila na sweldoan 3 months na, mga newly hired. O kabaon sa nga division ha, pero na ako'y nakitaan karon lang si manaha, no? So kung wa kay sweldo asa ka kaon, so usually mangutang ka hangtod magpaabot kang masweldohan ka. So mo ni reality sa ako ang pagka-teacher. Nisud ko for 3 months nga way sweldo. Unya ang grabe pagid kay na-assign ko ato og isla. Na-assign ko og pinagamay nga isla sa Lapu-Lapu, meaning mo travel ko. Unya meaning magpalit ko dag pagkaon para nako kay magstay ko didto. Imagine na lang na. So ang akong utang dili lang kay pliti, hasta kaon kay mo stay mo ko didto. Nya mo na dapat ko ingon na di ko mangutang. So kung naiuban ninyo din nga advice mo ayaw pangutang, di nakakaingon ako ipangutang, nangutang naman ko.
So ako ika-advise sa mga naiutang karon. Ako kay nakoy kagalingon akong preschool. Nakoy another source of income. You start your own another source of income. Bisag unsa na nya usa pa mabot ang time nga mo retire ta. Ay nag-retire na to mo stop ang tanang income. Kung na kay laing source of income, at least naagya po'y mapadayon nimo. Kay ang teacher di man ka forever ma-teacher. Mabot magid ang retirement age. Walang imong another source of income, make sure nga wala nagagad og edad. Kinahanglan ang imong another source of income di ka trabahante. Ikay tag-iya, ikay amo. Kay di man matangtang ang amo, no. So ang imong make sure nga imong source of income makasuffice sa wala na kay sweldo. Nga makalahutay ka para sa sunod na buwan, na makatag pa ka bounce yung mga anak, makapliti pa ka o makapalit pa kasi mo mga panginahanglanon, konsumo. Ug syempre sultian ta mo ang anyong ginauna siguro konsumo lang, kitang tanan mo gasto ta nga wala na nato gikinahanglan. Angay ta mo gasto kay tao man ta, no? Like may mga amutan, may mga dinalian nga wala nimo gi-expect nga bisita. So kana lang, kinsay parehan ako og payslip din ha. Kung ganahan ka maka baloon sa mga laing source of income, suway kong contact basin ako'y matabang nimo. Bye bye. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawal lang pug ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.